Anya laki din! Apaw, nagmaya mo tayo na manok mo mayawt. Nagtaraki mo tayo. Siyempre tata. At dayat ti manok ko sa nataraki. No taraki takin manok. Agraman lagi ti manok. No taraki mo. Ha? Kada kayo nga tata. Ustamat ang lagi ti manok yo. Diyo ko naan lumakay damatan. Gaputa lumakay matan takin ko ka. Ah, sika talaga. Sambit no kasano ti kinalagay ko, isumot ti kinaubeng, dagiti manok ko. Ngam isumot ti kinataraki da. Dagitaman tata. Anya laki din. Di umay, oray siya kung ti lumakay. Basta agtalinaed, anapigsa dagiti manok ko. Ayusay! Tinagkapuan. Papanak aya. Ni bakit may... Sigurado ang naggapu ka manin, iday ayan nila kay Pidreng apadam apalotero. At dayta ka man ako na akong bakit. Basta malado ka gawid. At tapo man naggapuak ijayan nila kay Pedring. Unay ka na bakit. Kay, awan mo ti sa bali ang papanam. No saan nga iday ayan nila kay apalotero. May samot akaslasaan nga pampanunot. Ay na, noaddawngat mo kanyak bakit? Siyaklaang mo ta. Saan mo kumamag nga iraman ti sa bala tao? Mawatam bakit? Anya, ha? Talaga nga isakit mo pa padam aman nugalan niya. Ay, sika talaga. Tila pagdudukutam, ako na ako. Mabisi na ka. Mangsagana ka man kititi ka na. Awan bibiyang ko, numabisin ka. Ingka mangan igay ayan nila kay Pidreng no isaw. Makaparurog. Apay mare, kasla nangag ko nga nagapa kayo kinilakay mo idirabi eh. Ha? Ay na, nangagmugayam kumare. Nagpigsa ngamin ti sao. Marurudak man, kanayon ngamin amaladaw nga agawid. Ha? Tunggal malpas ti trabaho na, dumagas pa'y iyay ayan nila kay Pidring. May papanlatta iti manmanok dagiti pagsarsaritaan da. Anya? Sakit inton sumangpat, ibaga na amabisen. Isu ako nak amapanlatan mangan ijay ayan nila kay Pidring. Total, kat isu pa'y mati sakit na. Ay una yun ti asawam mare. Narigat na niya ikatantikas di abisyo na akinapalotero na. Ay, husto ka, kumare. Kurang laangan kat dagiti manok na ti kaidaan na. Ha? Awan oras na kadagiti pinutot na. Ngam no manok, ala, uray managmalmalam, ayos laang kan kuana. Apay kasta tila ngayaw, nana. Kasla kayo nabambanog. Kasla kayo madandanagan. Ay, dayjay man ngamin adarwain. Apay ti anak yun, nana. Kahit na panijay palutan na. Imay dagiti pulais. Imbaglakit dahin ta nakataray adagaws. Anya, ibagbagak to mga min kankwana. Aliklikan na ti ipapan na ijay palutan. Ngam nagtangkan ti ulo na. Anya ngay ita, gistayan na natilaw. Una yan aya, naimbaglakit din tada trabaho ni Mayot ita. No saan, nalabit nga uray ti asawa, ang mga nunatiliw paikit din. Ay, saan nga umdas jay balor ti manok da, no bilang matilaw, kat maikulong da. Day tangarod na ngam nagtangkan met ngarod ti ulo da. Iso asika, Mayo.
Pangaasim man, tasardengam kumamatan day tapan nakisugsugal mo ije palutan. Ha? Pangaasim, tasaan mo kuman nga urayon ang matiliw ka. Apay, adda pagmultam no bilang laang, Si kakid di mo bakit? Gapula ang itinadamag mo ang istayan na tiliw da Darwin iti pulis. Oras siyak matang kairaman mo. Kasano asaan ka nga iraman? Kat palutero ka matlaang. Napatpatag pa yan tibiyag dagiti manok mo, ngam tibiyag mo. Kastala tibiyag bakit? Anya lakid di na ya. Mala, no di na kayat adenggan, makaammo ka itibiyag mo. Kasano ngay mayot? Kumusta dagiti manok mo? As usual, tata. Naggugwa pa o ka nagtataraki dalatakas kanyak. Nasayado kas tabarok. Iso na lang ta. Maiparit mo ti mapan ijay palutan ita. Gapu idi na minsan nga imayan dagiti pulis. Patsyam lagi ya pulis, tata. Awan lak amok. Ha? Basta siya, ad-adda pa nga itrin ko dagiti manok ko. Saan man ang nagita a pulis ti makalapad kanyak? Anya? Ay, nagtureg kan mayot. Aywan, tata. Amuyo matan asipod pa'y. Katawan kabutan ko. Anya laki, di na ya. Ay na pare, sarde nga mo na ita kanayon mo apa nagpalpalaw. Nadamag mo ka day, ngayon may dagi pulis, idi na minsan ngal daw. Anya laki din, pare. Nadamag ko, ha. Ngam isukid din di pagbut-but ngak dagi dya pulis. No way! Anya, Iti ka man, sandak a matiliw dagi dya, pare. Nalalaing dakit ngam siya ako. Ha! Jakmat itulok, ah. si kaki di man. Talaga saan mo ang may katikin naman nugal mo pare. Ay, nasaan, pare. Amumatan, apan nakapalot tibiyang ko. Matayak lakit din no maisardeng ko kunak manang pare. Anya? Talaga asaan ka ang mabagbagaan na niya? Anya manan aya. Imparit dalang aruden ti pan nakipalot iti manok. Ngam si ka, awan lata, awan at talaga ti bubut ngam. Apay kumamabuti nga ngay bakit. Dagiti pulis ti rumbang ang mabutang kanyak. Saan aya? Anya? Luti pa nagkunada kat mapasardeng dati palutero kas kanyak. Nagbidot naman. Ang mga no isu dakit di ti mapasardeng may iti trabaho da. Anya? Ay no, nagtuso ka talaga lalaki. Ha! Ibagbangak lang ti pudno bakit? Anya lahit din aya. Hay, jak amuno anya ti aramida kinilakay ko, kumare. Ha? Kaapay? Kanayon kami nga agap apa iti bisyo na Anya? Kanayon ko abagaan. Ngumpulos asaan amang ipangag. Ti amu na lata ti ikalintagan na ti jaski. Ala, bayam latamare. No siguro matiliw iti maminsan, ay agnakam siguro. Ha? Bayam latang aramidin na ti amuna. Kastamot lang amin nila kay ko idikat. Sala nagnakam, idi natiliw. Ay, apay, urayan na pa'y nga tama pasamak dayta, sagnakam. Katuan, anya ngay nga rod. Saan nga agnakam ti may sa atao, no saan pa'y anakaraman iti kulungan ba? Ay no, kunaklakit din no nakalutukan iti pangaldawan tayo, lakay. Kwa. Pasensya ako man bakit. Sa anak nakaluto. Busy ak namin itay. Anyat inaramid mo aya. Pasensya kang bakit. Inasikaso kami dagiti manok ko. Diyak mutin na si putang ti oras. Pangal daw magaya man. Anya? Ha? Ay unay kat daytan nga ugalim. Napatpatag at
talaga dagiti manok mo nga asikaswam, ngem dagiti kanon ti anak mo, salbag ka kitday. Ha? Inton ko, partsik lang arug amin dagiti manok mo, ay makaparurod man. Ay na, dayta ti di mo aramidon bakit? Ha? Partyam amin atarakin ni tatang apato kas kada po sa kanaso. Saan lang arakiti manok ko, please? Anya, kanayon kumit abagaan ti asawa. Ngem, awan lata. Bayam tagnakam to no masampulan. No agnakampay ngem no saanen, makaamumutan Tauray siya, manumit na dara sa binagbagaak. Ngam ipapilit na mo latta ti amuna. Un nga ro iso lang ti kanayon mi apagapapaan. O na yan ni Mayot aya. Ay na, ison ti sakit na. Nga iti kaano man, kat saanen maikat. Pudno asaan nga umin-inom iti arak. Saan nga agsigsigarilyaw, kan saan nga agmumuma. Ngam nalabas ma, ti kinapalutero na. Ala, bayamon kumaray. Agnakam tulat ta. Apay, intulok mo manan anapan nila kay mo ijay palutan. Uray paritak nana, mapanlata. Baybay aklata. Ngamen, noong ta, kan parita, isulaang ti pagapapaan mi. Ay, una yan. Ay na, bagam ti asawam. Nadamag ko nga main akan ayon gayam nga umay dagiti pulis nga agliklikaw. Ha? Kanamom kaday. Saan da kano anak ka uniform? Iso asaan amadlaw no pulis daw no saan? Bayan nyo lat tanana na umaakmetan amang bagbagakin ni Mayot. Ngamen, awan met apulos ti denggen na. No adday baga, pasig met abaribar ti sungbat na. Anya, iso ama kaamumatan iti biyag na. No matilew, gongguna na. Ay na, nagganas sa talaga tata. Nagganas ti mga habak jaw. Kung naktumag kahit. Basta lagi din nataragi di manok. Masigurado ti panangabak. Kahit balatuan na nga ludan amayot. Mano ayat ti ketyo abalato tata. Ha? Ay, nagkarit ay kay, oray 5,000 ano isaw. Nagbasitan. Anya? Ha? Kung kuna lang tata. Dahil rumit. Oh, Adoy, ti 3,000 abalato kada kayo tata. ay na. Ay! Ang giyaman ako na manok. Sana balay, tanumangabak tumat ti manok ko. Balatuang kamay. Oh, awan anyaman na tata. Anyan laki din na ya. Dinak man kasarsarita si ka, Mayot. Ha? Apay malalaya kasta ka ba kay? Awan mo tamok abasol ko Una yun ay ha. Anya? Nangabakak nga rot iti palot. Iso ka naragsakak. Sikamot. Kasta ka mo. Ay katagragsak ka kadilatta. Awan mat mangiparparit ka. Ay nako. Una yun ay atikas kang asawa. San ka supportive iti asawam. Anyat kayat mo asawan, suportaran ka, iti kanayon mo apan nakipalpalot. Kasta ka di, ha? Ay, no kasta ti kayat mo nga asawa. Ingkan mang sapol iti sabalay. Salbag ka. Intuno ng sabulak, agbabawi ka lakarot. Iti ka ano man, sa anak ngagbabaway no bilang laang. Yeah. Ti pagbababawyak ita, nakaasawa iti palutero akaskan ka, awan sir-sirbay. Anya? Ha? Di ta ka malaangan?
manen makipalot? Kanya pa bakit pas makita mo't nga imot ko da ito'y kagwapwan a manok ko. Di mapaanak. Anya? Ay na, talaga asaan ka na malapdan? Bakit nangabaka kidi na minsan nga daw. Nagdakkel agad at dayjay. Iso nga ita. Kaya't kumanmanan a dublen ti pangabak ko. Amangan no ag triple bay. Ha? Ay katala, ingkan. Saan lang adoble, wano triple, no di kat ako pam amin, akwarta dagiti kapinustam ijay palutan. Ay, naggana sa nga no kasta bakit? Anya? Hala, inangarutan bakit? Woo! Love you, bakit? Ay da! Naglayng at talaga ti manok mo, mayaw! Anya laki din na tata. Hindi na bago sa akin yan. Ala, pusasan nyo na. Dagito'y adwa, ti pasimuno nyo palutan. Mabilang. Sino kaya? Tapno, pusasan ta kami. Awalan ti ado pa yasaw. Mayam! Mabit lang, apa yan? Da kayo ti kanayon mi asap sa bola. Ay, susama. Sinyong kayo matlang ay. Anya, mabit lang, sir. Please, sir. Sir kayo, sinya ito yung presento, huwag sa salita. Ay, nagadumanen alalabaan. Naurnong manen dagiti murang. Mare! Mare! Oh, apay kumare, kas na madandanagan tilangam. Apay, di mo ka di pa'y amuan na tiliw nila kay mo? Tiniliw dagiti pulis. Duwadaki nila kay Pedring. Anya? Wan kumare. Ay na, ingkan sa runon ida ijay ili. Inala ti pulis ida. Anya? Mala, wan mare, isardeng ko ti panaglaba. Mapanakon. Ay, kasano tapaitan? Nakakulong tamit kain. Una ro tata. Matanagan akong gragiti manok ko. Anya? Talaga adagiti latta manok mo, ti pampanunutan. At adda talang arusan dito kulungan. Ay, po. Naimbagpagan ka, tadda ni bakit mo tumulong kin ka. Ngumsyak na Tata, di ka matanagan. Siyak ti makam mo ka ti. Makarwartan tumot lang dito eh. Maitid talaan timul tata. Ay, sapay na kong mga runukas na barok. Ay, da kaya tagbayag dito. Bakit? Naimbag tayo may ka. Pangasim tatulungan ako ma. No makarwarak mo lang. Talaga maikaso kami. Sigun iti pulis. Ngam, saan kayo atulungan? Ha? Imayak lang, tapno may kayo katawaan. Ha? Dayto, iti maganab yu iti kanayon nyo apan nakipalpalot. Oh, anyang ita? Dayto, iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam anya ti kanayon mo mat nga isungbat. Nalalaing kat dagiti pulisan ngam siya. Oh, dayta, ti kanayon mo nga isungbat. Ala, ipakat mo ita, ti kinalaing mo asumungbat kanya. Bakit? Kung kunak lang mo dahi chay. Uni ka na ya. Maasik ako mamagkada kami. Tulungan na kami. Tapno, makarumor kami dito eh. Taropam. Yeah. Ayabam, dagiti gagayim mo, akanayon mo, akadwa, amapan ijay palutan. Taiso, ti tumulong kada kayo, tapno makaruwar kayo dito. Tano siya, ayawan bibiyang ko kada kayo. Di oray man dito'y kayo ngagnanayo. Anya? Oh, si kamagayang pare Romeo. Naimbag din tayo may ka dito'y presinto. Wan pare, imayak, tanadamag ko nga may, tinapasamak iti kalman.
Apag iso mga daimay ko ginatang dito ilay. Iso nalagip ka asarong karang kayo. Agyaman na pare. Naimbag ka pa, itanalagip na kami. Ngamdag iti kanayin ko abalatuhan, tunggal mga bakak. Pulos nga wantimay. Ha? Pare, pangasiman. Maasik ako makata kami. Awan timayat at tumulong ka na kami. Aging kaasaan kami ama itid timulta. Dito'y kami lata pare. Ay kat tanyangay nga rod pare. Kanayon ka mo ta palagi pa ni day. Ngam naturay ka mo ngamin pare. Ah, Iso nga enjoy kayo dito ya. pare, isigagi di mo. Kitwan mo pare. Di kay pay kaya. Tasaan kayo nga grigat. Libre ti kaninyaw. Kaya nadapay food server. Naggana sa biyang. Kanya lagi din pare. Pare, una lagi din umay ka tapno tulungan na kami. Sa gaya, imay ka lang ang mga insulto. Salbagi din. Umpay na saya, may. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Anya ti ko na ninanang lakay. Matuloy ka di da manong Sander? Uwan bakit? Dito ida ka nung agnaan, tas asidag iti pagtrabahoan ni Manong. Kan tapno sana na masapol ng agabang da. Mahit matkit di anong kasta, tapno adda kadwa tayo diti balay. Sa pala ko tawan nagbali na parikot. No agkikin na awatan tayo kiti, mayat talakay. Uwan ah? Ne, alas 6 mat gaya man, agluto ak pa iti pangrabyan tayo. Adda ni nanang iti kusina. Madamang aglut-luto. Tulong akon, tapno awan ti maibaga na kanyak amanugang na. Anyalakit din bakit? Saanan? Kabaalan ni nanang radyayon. Maawatan na ka, tas ikamot tinaglaba kan nagdalos itay agsapa. Anya ter aramidam, teri anak ko. Sandwich kan juice nanang. Asino nga itimangan ka dagita. Para kada manong Sander kan manang Mara nanang. Sumangpot tayo itong madamdama saan ka di? Wan, ngamsaan mo't aramidam da ita. Isuda mo'ten ati agaramid iti sandwich kan agtimpla iti Diyos no sumangpot da. Saan mo't anarikat da ita? Okay lang nanang, kabailak mat. Wan ngam kasano no mairwam da. Mairwam apag sirsirbiam ida. Anya kay lakit din nanang, saan mo't siguro? Amumot siguro ni Manang Mara ti aramidin ano kwa? Sapay la ko mga roda anak ko. Diyak kayat di ma-stress kung akmanag. Agmerienda kayo pa'y Manong Sander, Manang Mara. Agyaman kami, Terry. Da kayo matunti makamong agmerienda. Agsubliak pa'y jay kusina, tamadama ti luto may kininanang. Sige lang, Terry. Isu ka di day ti asawa ti kabsat mo, Sander? Wen bakit? Ni pag Terry. Nagagot day ta bakit? Kastamad gayam ti langanay ti personal. Anyat kaya't mo sa wen bakit? Ay, kwa. Awan. Sige, agmerienda takit din. Ani, mabisina ko. Agsapan bakit? Agriing ka dita, tagkapi tayo. Umunakan lakay. Tapno gigidan tayong agkapi Kurang nga rod ti turog ko. Anya kalakit din. Kaya't naka makasarita ni nanang. Rasday tayo. Saan mo't kidi Matlagayam. Intun madamdaman tom. Nasapa pa yun. Ada ni ipagtiri jay. Tapno makapagbanding kayo mo't lang itabirat mo Saan pa man nga ita? Aginanaak pa yun Sige nga raw. Ibaga ngayon itong madamdamalangan. Bakit? Rumor kan. Di mo disturbon ti pan naturog ko.
baga-bigat yun, nanang. Kastamot kan ka, sandaranak ka. Imanugang ko nga'y. Nakaturog pa ilang. Anya, awan trabaho na aya. Awan, nanang. Nag-resign, ta makabannog kanumot yag trabaho. Ay ka talaga akasta awan mo't tinala ka trabaho ka. Ag-apply tumanin iti sa balay, nanang. Ay, way, ni ading ildon nga, nanang. Nagrubwatan itay pay. Masapsapat ti trabaho na dayjay. Nagsagana mga roday, nanang. Ay katmangan ka pa ya anak ka. At dain luto mikin ni tire nga adubaw. Nasaya at magtanakariingkan, mara anak ka. Mabisina ko, nanang. At damakan ije kusina. Mangan ka. Nalpas kamin kin ni tire itay. Nakaturog ka pa'y ngamin. Okay. No kayat mo ti prutas, at da prutas ijay ref. Mga lakalaang ijay, di kagbabain. Okay. Ay, itapay laang kat madlaw kon. Dakkel tinagdumaan dakin ni Tere. Kunaklakit din no asino tagin inaw. Si kamagayam, Tere. Inawak lang dahi ti plato kung tasa, nanang. Aguray ka. Tay tansamot dyan nanganan ni Mara. Wan, nanang. Sa dino tinapanan na aya. Nagsubli ti Seledda, idinalpas daan nangan, nanang. Anya, Amang ano na bannog na, una ngam agasam man day ta. Si kapay lang ti aginaw itinanganan na. Ay saan ka mo't akatulong dito? Okay lang, kanyak, nanang. Maawatak ti abirat ko. Kita anak ka, tamangan no mairwam katag feeling dun yan tumo dahi a babae. Kumusta ka bakit? Okay lang, lakay. Sige ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang. Anya nga itinaramid mo itangal daw. Ay kat, nagluto ak manan At dati nag-order iti spaghetti kan palabok. Kan cake. Isumati nararamid ko itay Mayat nga ron ano kasta. At the source of income mo. Wan, kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Ngam amangan ko nak no maistresak to manin. Dito'y kalangan balay. Ipamaysam ti atensyon mo kan JR. Di bala, tadamat source of income mo. Kan makatulong ka pa'y kaninanang dito balay. No kasta ti kunam, iso ti aramidak lakay. Mayat mo't lang tag-negosyo, bakit? Linyam mo tag-negosyo? Ituloy mo kat niya. At least, makaduwang pa iti anak ta. Un kaya, kumusta mo't ni Manang Mara? Saan kami pa nagsarita lakay? Numalpas amangan, kat agdiretso mo't ngamin iji Seledda. Amang ano saan pa nakapag-adjust, bakit? Agaros tayo pa lang. Apay asika ti mangilablaba iti bado damara, Tere anak ka. Naglabak namin itibado mi, nanang. Ay sos, bayam ta ilabana mo dagiti mureng da. Okay laang, nanang. Ay no siya klaang, saan nga okay ti kasta. Sigurado nga addamanen ilutom nga order inton madamdama. Bayam dagiti mureng da ta ilabana mo. Awan mo ti trabaho na. Dumngag kakadikanya kanak ko. Wan, nanang. Narigat matlaang no si kati mga ramid iti amin. Ag feeling dunyan to ti dagdo madita. Nasayat mo tarimwar ka si Kamara. Apay ka di, nanang. Kita mo't atar aramidam. No awan trabahom. Tumulong ka kumamot iti maaramid dito balay. Kita naurnong timurang yu iti asawam. Ngam di ka mataglaba. Ilabak to mo ilang, nanang. Anya lakit din. Ano? Into nagbutan? Apay nga agungot kayo ngay.
Katsyak mo ti mga ramig kadagita. Kasano asa anak nga kungad, kat kasla di mo matamot aramidam dito'y balay. Alawanan, aglabakin tun madamdama. Siyak man nga minang katidakas iti matang yo. Anya lakit din ayan. Apay adi ka rumor ba kay? Ay tagpupupok iti silid tamot yung tararamidam. Masurunak kininanang mo. Apay ni nanang. Kanya tinaramid naging ka. Pinagsasawan nakit din iti agsapa. Apay ka now. Ay, jak mo ang kininanang mo. Nagadulakit din nga muna. Amangan mo't no dadadaulan nak ngamin da ateri. Na, iraman mo pa yun ti abirat mo. Una, taiso mo't ti feeling close na close kininanang. Sigurado nga adda pa ng dadail arumrumor itingiwat da a babae. Adda ka din ang ngag mo, apa nang dadail na king ka? Awan pa'y mo't. Mutlagayam. Kit agsususpit sa ka adagos ay. Nya laki di. Mabalin ka din agsarita ta, Terry. Ha? Maipapanitian niya, Manang Mara. Anya timbagbagam kininanang, ah? Anya? Amangan no kumkumpurmi mga ngamin timpulpulong mo kan kwa na, iso akas jay. Saan ka ang maawatan, Manang? Madlaw ko nga adayo tirik na ni nanang kanya. No maipapaniti day ta abanag, awanan ti amok dita. Aramidak lang ti responsibilidad ko dito'y balay, kan saan ka dadadaulan kininanang. Saanin ang masapul nga aramidak ti kasta, tanapigsapay mo't ti mata ni nanang, makitkita na ti mapaspasamak. Ha? Pabida ka ngamin nga abirat, pre. Siyak pa'y ti pabida ita, kat si kalangarudan ti sadot. O, diri morti pud no? Dayta ti jak kayat kat, ti pabasulan nak urawan mo ti dakas nga aramidak. Numaminsan ngamin, tumulong ka iti maaramid dito'y balay. Tapno saan ang makaungot ni nanang kan ka, maawatam? Oh, agpada tala amang. Iso adi ka man agkasta-kasta. Isong nga rod, agpada talaang anay kamang. Inta kumaadwa, ti responsibilidad tari ti balay. Tapno awan maibaga ni nanang. Kumusta kayon, tatang? Nay, adda kayo mo't gayam, Terry, anak kaw. Hindi mo mo't imbagbaga nga umay kayo gayam iti apu kaw. Ni Eldon ngay. Adda ti trabaho na ita, tatang. Imay kami laang, takat ko ti agpaangin. Agpaangin ton malam. Agpaangin. Adda ka di parikot mau? Saan kami nga ron nga agkalaan iti abirat ko, tatang? Apay Mike. Basol ko ka no apay nga daw tirik na ni nanang kankwana. Kat maasar lang mat ani nanang, tadi na mat amo ti tumulong iji balay. Anya nga iti magat ti katugangam. Dinapay amo anagapa kami, tatang. No kasta nga raw, ang mga numasapol nga da pumanaw. Anya nga tanod dito balay laangan ti pagnaidan yaw. Kasaritak pa'y ti katugangak, maipapanitiray ta abanag, tatang. Kami lang ti agadjas nanang. Anyat kayat mo asawan, Tere. Agnaad kami lang ni dyan ni tatang ko. Iti kasta, kat maliklikan ti gulo. Saan kami ngamin nga agkalaan ti abirat ko nanang? Jakmat kahit ma-stress kayo, no kasta nga agap-apa kami. Day tati saan ang mabalin anak ko. No adaman ti rumbang apumanaw, dagiti sadot. Iso lang aruden ti pagsirsirbian. Iso pa'y ti made ti panagsasauna. Anya lakit din. Jak kayat ti manugang akasta ti galad na. Nasaritam man ti asawa, Meldo na nakaw. Apay ni Terry, nanang. Adda ka di dakas nga naramid na. Awan mo't kiti, ngumkasla kayat na ti pumanaw. Apay ka raw, nanang.
Wen ata saan da nga agkaalaan iti abirat na. Dayjay tumo nga min amara, kasla di na ammo tar aramiden na. Di na lang aruden ammo ti tumulong, isupay ti adu ti sauna. Kinasari tayo kumanimanang Mara ah. Kano ko silap ako silap. Kasari tayo lang ni Manong Sander na lang. Wen, kasaritak taw. Ngam ibagam kin ni Tere, ta saan kayo apumampanaw. Saan mo't amabalin nga ibatinak dito Amangan numatayak adagos, gapo iti stress ko no ibatidak dito Pasensyakan, sandaran ako. Ngam panagkunak ket may-mayat no agpatakder kayo laengan iti simple akalapaw yaw. Maawatan kayo, nanang. Diyak kumakayat nga aramiden na ito Ngam no agul ulima ka. Amangan no agkinabildan nga agabira. Oray siya ket kuskusilapan nakpayan ti asawa manak ko. Okay lang, nanang. May metmut lang no pumanaw kami. Tapno maliklikan ti Riri. Kan parang makamiris ni bakit ko. Agyaman nakuna ay tamaawatan na kanakaw. Do saan kayo abise, pumasyar kayo latta dito'y balay Kung nanang, di kayo madanagan. Ang ngagsakit tinakim ko kada kayo. Amok nga damot laang tinagkamalyan ni bakit ko. Naragsakan iti naramid mo, sika, Terry? Ay, sana siyak ti apa, Manang Mara. Gapukan ka, papanawon na kami ni Nanang dito'y balay. Saan asyak ti nagdesisyon dita? Amo ka, sinugsugam ni Nanang. Saan kong aramid ti kastanya? Uray saludsodam pa'y kininanang. Anya manay, ti pag-apaan nyo adwa. Desisyon ko, timang papanaw kada kayo, Mara. Ang aasim, ta di mo apaan ti abirat mo. Nukas nga rod, paboritism kayo matgayam akatugangan. Nasaya atak katao, amo ni Terry dayta. Jakla kayat ti gulo, kanjak kayat ti ma-stress, nang rona pa'y kat feeling dunya ka mo, no adda ka dito'y balay. Awan pa'y ti kunam at tulungam ti abirat mo. Diretsuan kan, tapno ammaw. Paboritism mat ni Nanang mo, Sander. Rugyam ki di tagimpaki, tumakartan. Anusan ta pa'y laang ti agabang. Kasla di mo mat mangmangag ti bagbagak. Adda paboran ni Nanang mo. Tilaang mat asawa ti kabsat mo ti paborito na. Saan nakasta ni nanang ko bakit? No amom tararamidam. Awan ti makagapo, tapno makaungit king ka. Oo, di mon kanunungan ti aramid ti inam. Nyalaki din bakit? Sika ti adda nagkurangan na. Sa ita, sa bali a tao ti papasulan. Nariga mo ngamin, no di ka aggunay. Itaam ni Tere. Kayat ni nanang, taam muna ti tumulong. Am muna ti aggunay dito balay. Kitsi ka, piling dunya ka. Agraman na nga nam, ipainaw mo pa iti abirat mo. Dahita ti saan na kayat ni nanang king ka. Anya laki din. No anya ti desisyon ni nanang, irespito talatan. Kitsapel ako ma, tamalawlawagan mo ti panunot mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Hello. Hello, Manong Rodel. Mabalin ka ti asukunin na dito trabaho kita? Ha? Awan ngamin pagluganak nga agawin. Ay, gano'n na. May kasukunan. Thank you, Manong Rodel. Uray arkilaw ko ti tricycle mo. O sige, mapidlaan tagpilwesa. Umaya ko. Mabit lang lakan. Asin mo timawag kan ka? Ha?
Ni Rose, bakit? Awan ka nung amin ti pagluganan ng agawin. So, imawag. So, nagkano di trabaho na. Anya? Napuna, nangawan ka nung amin nilakay na amang sukong kinkwana. Anya? Sa napalitan ako na naman nga arkilay na anong ti tricycle ko. Kita nga ma, ang mga nuwagas na lada kita. Ano ka mo sa wen? Amok ti ugali ni Rose. Nagat-gatal pa'y ngam ti pagigadan itinyok ti kinagatal na. Anya lakit din. Nagkalasin. Bakit? Anya kasi teta kay pagbangan. Ala, ingkan, tagawit ka matlang asigon. Kalpasan amay tulod mo ijabalay daday ja babae. Payakas dapat ng titurong ti sa si kapilang. Ay nala na, amok namin ti ugali day ja aros ka. Nagat-gatal pa'y ngam samrid niya igas ti kinagatal na. Ay niya? Ay, day tatipod no nana. Nagaduma ti mabalin na nga awagan, ngam no apay pailaan at ti asawak ti napanunot na nga awagan, tapno mang sukon kinkwana. Ay, apaw, unay kan pilang. Awang ba siguro ti dakes na? Nung kasjay ang nagpasukon ni Rose. Pagyaman na makitde kada napasadaan nila kay Mau. Oo, pagyamanan nga ibagbagayo mat nana. At dalat tamat ama paspasadaan nila kay ko, nga oray saan nga awagan day dyan Rose. Anya lakit din. Ay, yagyaman na kiti pa nang itulod mo kanya, kaging ganiti balay Manong Rodel. Awan na yaman na, Dinggo. Nung tagiti daddo mga na tricycle drivers, masadok damang itulod dito ayan mi abanta. Nang rula no kastoy arumabiin. Sa bali dagi niya eh. Isunod dagiti awan na asida na maminsan ka dagiti pasahero. Ay, puno dito nga ano. Mana, alahamon dito bahay ko. Taytan, o saan mo nga ito tiba niya? De, 200 pesos matay ta, nakadungay. Ang laki king. Kaya amon, sa labarin, kaaldam ti sweldo ita. Igantan mo dito itipuntas ng isang put mo, itiputot mo. Agyaman lang nga da, Dinggo. Awan ang yaman ako nakmanin. Tapno nagagit ka mang itultulod kanya. Aking katiti balay, musikat, ipaglugana. Okay? Kanayon ka magtanamarabian na kay. Sa dino ti papapanamaya, taapay kanayon ka magtanamala daw nga gawin. Oo, naikan bakit? Sa dino yan, di paggawa ka sa bali. Napala ka nagpasadan niyan. Anya? Intulog ko kami ni Bakla, aging kaya palayda. Isuwa na rabyan at di pa nagsubling na Anya? Ni bakla? Intulog mo ijabalayda? Abay, at di parikot iti dayda. Ay, una yan. Nagado ang mabalin na pagpatuludan si kapay naang. Anya lakit din ay bakit? Siya nga rin tinaranaan na anak kapila. Di siya ako na, awan mo tidagas akay papanan na dayday. Idi na minsan nga daw, ni Rose, tinapad mo sinukon iti pagtrabahuan na. Sa ita, dayjay matabakla ti intulod mo, aging gayja balayda. Nagado lang. Sa pwede dyan tao, kat nagat-gatal pa'y ngam igad ti pangiladawak kalakwada. Kita ama, ang mga noy ti day tulog-tulog kun sukon-sukon, kat isungit din ti pangrugyan, ti limad a relasyon nyo. Ay, awan mon pilang. Amin man na pasaheros nila kay mo kapag imunam. Nalabas mo na itapa nag-imaw. Kasanumat nga nana. Iso ang kanayon tirason na no apay amarabrab yan nila kay ko. Iso ngay pagarup ko nga da sakit din saan anasaya at nga aramidon da. Anya? Sana ngagpangadwa amang ngipos itirup-rupan ako nagmanan. Ay, na yan bilang. Ay, pang-aasim. Tasaan ka kumabang nga agdardaraso dos titipanggap mo nga arabidan. Taamangan no si kaki di may sagmak. Saan ko panggapan ti kastoy? No saan kumakas jay ti aramid na? Nangruna day charos. Nagano ti mabalin na nga awagan. Ngam ni Rodel pa'y laang. Anyat kayat nasawan? Aakitin niya ang asawa ko? Ay,
na. Tsaka amaw, noanyat ibagakin ka. Agawid ka kiday, tain ka aglutaw, iti sagpikan nila kay Mau. Ay niya laki day. Nagalas at talaga ti ugali na di apilang, sipod pay. Ha? Tapay pa kay. Kanya tinaramid na ka. Agasang man, awan ti ka mo amok nga adugayan ti sasawa na kiliklikuda. Napanlagayan imbagbaga iti kaaruba, agargarya karon nila kayo na. Anya? Wan lakay, ado din ang idanong kanyak iti kastaan naman na imbagbaga. Ay, ti awanan ba na babae? Ay na, kunamot lang no iso akaagaw nila kayo na. Iti kaano man, awan panggap ko agargaryan ti asawa na. Yaks! Ay, unay na dahil pila. Saan nga aglablabos tayo dyan babae? Iti saan ang nasayata mapanay bagbagay iti tao. No di na kayat ngay darong ko. Awan pa managnag na, ngam kas jacket din, di mapanay bagbaga. Bakay? Isuan nila kayo na ti awaga, no kas day nga awan paglugana. Takunak nga isuka pa'y kumamat gadan nila kayo na. Ngam sabali magganti pa nang ipapan na, ti awanan bain a babae. Ay na kumare, saan lang si Kati pag inimunan da dya pilang? Ha? Anyat kahit mo asawan mare. Uray siya, kat naman na maglainis istorya agar-garye kano nila kay na, no kas dyan paituluda kaya balay mi. Anya? Nauray si ka saan a babae kat pagimunan na? Nalabos mo na panagimon daytan? Anong babae? Babae ako, no? Nalabos na talaga. Nagdapay na yun na insecurities iti bagina. Saan namin ang makaurong si iti bagina? Naglos yan, tilangana. Anya? So nga amin lata na pasahero lakay na pagimunan na, pati bakit. Ay nako, kaslakab sa tuwan no manong ti pangibilbilakin manong Rodel. Nung dadyan mag-asawa na, nagdakas, ti pa nagpapanunod na. One year mare. Agasang man, napan imbaga iti kaaruba, ang maamuan na lakano nga pod no ti atap na, kat ikali na kano si bibiyag. Ha? Sino ka no? Katsak ta, kanti asawa na. Wano saan? Sika, kanti asawa na. Ay ina, pakayang no bilang man takahit ko tagbali na kabit, uno number 2, saan akas kinirodil pa ilang ti pilyak? Anya laki din. Anya? Kunam lang, sino ang gwapo ta asawa na? Hindi naman nakakaagaw ang itsura. Pweng! Abi ang nasta tilang bagay. At ang di parikot, gusto na nagsamsamit ka mo eh. Agpudno ka man, Rodel. Ang natipudlokin ka. Naturo ka kita'y napigsa ti todo. Natagtagainap ko. Nga talaga chicks mo. No sana na dya abakla ni Rose. Anya? Naglawag iti tagtagainap ko nga da chicks mo. May sa kadakwana. Pangaasip tagpudno ka. Ay napilang. Pauuna yun. Anya laki din ay retang ugalim. Talaga analabusin dito panagimon mo ah. Saan nga parang iti tagtagainap ko no sana pudno. Kanaawan dyan aramidan. Salbag kayo! Nay, nagpipig sa tikim at ng bumanag na kasi kapilang. Kaslawan bubong nga ma. No at daman kirumbang nagbutan, dabakla ka ni Rose. Anya, nagpipig sa tikim at nabday takit din nalabas a panagimimod mo't ipagpangrunam. Oo, di uray man kat agkimat ka nagbagyo iti napigsa. Sana may tantan ti panagimon ko. Awan ba indagi jadwa? Anya? Nagruna da dya Rose. Adala nga runan asawa na. Ngam awag pa lang nga awag iti asawa. Wagas na da dya tatlo gargaryan na ti asawa. Anya lakit din. Ay awam mon bilang. Dinadailan tinalabas a panagimon mau. Day takakaiso na panunod mau. Salbag ka. Ikakman ina iti leksyon. Anyat kayat mo asawan. Ipos ko ti ropro pa da nana. Marwang da. Tapno man sabdangan da ti asawa. Awanan bain. Salbag. Ay, kudak laki din o sino ti tuk-tuk-tuk. Parbangon pa ilang, siga magkaan kumaray. Ay na,
Uwan kumare, tanda mo, sana ko na nakaturog iti may sarabi Ha? Tapay. Nasa pa kami ngamin ang nakaturog kinila kayo ko, di rabi eh. Kunakon ke, iso asaan mo ang nakita ti impos ni Pilang iti Facebook. Ha? Anyan kahit masaway. Dahil man impos na ti rupa tatuan. With caption pa hala, nakita ko ng bay nagatal. Nagagagal pa yung samari. Agkasaman dahil pa lang ibabay na tagata. Ti ukis ti sabana. Ukis. Nagawan mo din abay na. Talagang na-impose na tiro pa ta. Ay, ukis nila katan. Nakababay na talaga, mare. Kitaan kat nagkatuntilag kong comment, Awanan. Nadadao lang kinaganta namin pinsan. Gapo lang, kinalabos na panaging imon na. Awan mo ti kinapod nun ah. Ay man, tay daron ko man, tay tababae. Ha? Wan mare, idaron ko ano na. Magdadaan mo talaga, dayaw awan mo pamalagnat na. Unang magkano paaagaw, di asawa na. Naku namon, mare. Diyos mio, marimar. Kampusan ko. Awanan ka mag-itibain anya. Bagyom laang ti asawam. Awan panggap niya bang agaw kan kuana. Maawatang. Anya? Nagatgadal ng samrid niya. Taro pa nga. Hay napilang. Insecurities mo laang dayta. Iso akilo ti panagpampanunot mo. No ti panagkunang kat baybayan nila ang akastalatan tinaramid mo. Nagbidot ka. Itamot lang, mapan kami agreklamo di barangay hall. Idarong ka man? Ay, kumare, saan ko mama ka? Indilit ko magtatipost ko. Ay, sa anak man na pagbalinan at nga si kapilang. Ura indilit mo, nalpasan na naibabayin kami. Nalpasan na nadadaan tinagan me. Mabalin ka apa ikulong ka pwede kasta na naramid mo. Anya? Yak amon anyat may bagat kita kapilang. Pang-aasim na kay. Amaawatan na kada bakla na Rose. Pang-aasim kasi ka kumati makisarita kada kwada. Ay saan? Makaammo ka mang sulbarit na itataygot mo. Total, si kamot na gararamid. Ha? Kapulang dahil tinalabas sa panaging imon mo. Among, gusto ni Rose, hindi na ibaga na rin ka. Dahil at panaging imon mo, kat anda na yun ng insecurities, iso kasta ka ba? Pang-aasim ko mamat na. Saan ang maulit inaramid ko kada kayo. Wow! Uray niya pa iti labi-labidam dita. Nalpasan na naibabayin ka rin kini Rose. Gapo iti panagpost mo iti rupa mi iti Facebook. Agasamanta amin mo na tao masabat mi. Kantyaw kas kadaan niya dita, ti bagata. Apagin inagawan mi kano nila kay mo. Ay, saludsutan ka man, Pilang. Apay, guwapo ayan nila kay mo. Ha ha ha. Kaagaw-agaw ayan. Alaman. Kwa. Kaagaw-agaw ayan, kas ni Dolphy. Alaman. Kwa. Nuda kami nga igurot. Ay, panuukam sa asawam. Maawatan. Nagawa na ba ino? Ay, Saan ang maulit? Promise. ay! Oran niya pa sasawam. Na promise dyan. Saan mi nga ipasardan, ti panang ikasmikin ka. Ita, lakamam at ti maibabay na kasi tinaramid mo. Anya laki din. Marik na ita, tinalabas apong tutdakan kapilan. Nana, agasan man, tauray nila kay maukit saan nakakayat at tulungan. Anya lakit di gabinan. Parikot kong anod nana. Kasalungay na may kulungan, gapo iti naramid ko apa nangipos, iti ruprupa da. Ay, anya nga rod ngay, no isuday ta ti pakay kulungan. Mapadas mo ati agbyag iti unag ti kulungan. Agamiris ka man, ngamnalpasan ti amin. Dahil ti bunga tinalabas sa panaging imon maun. Ay, awan pa managnag mo, ngam nagturad ka kidin anang ipos iti rupa ti akin rupa. Anya nga ita, paikulong da kalakal nga raw. Wala, saan ka mamang ipakita ka dakwada, anagbabawyam di naramid mo. Barang at dapay nabatbatay nga asidakan ka pilang.
Anyang laki din! Hey! Salbag ti amin na salbag! Salbag tumanan inton madamdama! Inton rapi! Sagpanag! Aging kaaldaw sa grapi manay! Salikide! Ay, apo nga, nabarbartak ka man na niya. Anya kamot nga. Ha? Ay! Si kamagayam, Maria. Kitaan ka di dayta. Gapo iti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasing. Anya kamot nga. Makauma adi tikas ta nga ugalim. Ano? Awan lang nga ro doon di maitultulong mo kanya kya. Ay, nagadumanang nga ibagbagam. Oh. Ay, nukas talata na kanayo nagsinatalaengan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni tikas ta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, Turyong. Ipangpangrunam to mo nga men, di ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngaraw na na. Kasta una yung babaway, ngam talagang empay-paiso na, tipimanaw. Nagawid na ili da, nana. Intogo na liwliwa. Liwliwa nga ibagbagamat. Ay, talaga nga awan ti umuna babawe, Turyong. Maamiris mula ang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton a makitkitam. Adal day taken ka, sapay la kuma, tano addan tumadan, ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan, ti kinamanginom mo. Ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino mo, tichismusa na kay bagay ti day taking ka? Burloloy? Ne? Saan ka namas daw, pare? Amumot ti tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay makidi ah. Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nyalaki din. Ano niya? Naragsakan, tanasong bata kong ti saludsod mau. Agpiyastakan. Awan na karon, pare. Sapay pa naglalamag ita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, Turyong. Saan apariko day ta paray? Iti day to yakin na taer kaw. Parikot ko aya na kita. Pulos. Anya? Nagaduli tayo, igin no talaga kayat ko paray. Oray po tam, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay. Dayta ka man, pare. Kas kalag suksukat iti kawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalari. Saan mo't apan ng ilas tao, ngam no bilang taaklunan na. Ada mabuko ko abalay. Yeah. Ha? Wain basyang. Puno ti bagbanga. Iso asapay lang ko mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga nagbabaway? No siyak ti ayatay mo kin ipatag mo. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung tumay. Sapay la kumatapod no amin dahil ibagbagam, Turyong. Apay, anya ti panagkunam kanya. Ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksi ti kinataer ko. Sana ang ulbaw do. Pud namin ti bagbaga. Basa. Kaya mo asawan, inyawin mo, ti bagbagam ang babae, pare. Ay katuwi na. Apay kapaw. Anya laki din. Talagang impay-pay sumada.
Nga nasingpot ka di mo lang nga kasi ti kinasingpot ni Maria iti. Amangan ki di mo no saan tumanon ama kaanos kang ka pare. Si kaki di mo pare. Kaslamla ko na nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dagas sa pare? Nakunak lang ah. Tani Maria ngamin iti. Kat inananusan na ti kinamamartek mo. Basta tinapatag itake at dan ni Masyang itibiyag ka oh. Sapay la ko nga ron. Tamaanusan na ti ugali kan aramid mo akaskin ni Maria pare. Ay, iki di abiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabinta pa yung kastakit din tir aramidam? Idi kalman, napan ka iminom. Sa ita, nabarbartak ka manan? Ha? Naglamok lang aro doon ti panawon. Imbes nga adda ka dito balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamot arak ti mapan mo sangsangwan. Ay, salbag kiti! Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo itinalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, hindi ngay bagbagam lumlum sa nga. Apay, kamoy. Pudno matsan aya. Naglamin lang aro doon. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang aro doon. Sakat lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin. Kaya mo na. Sulnutan niya. Ay, nukas nalatan na ka na yun. Jaklam Montoryong. Nay, sumipgatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti ka barbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang iyong ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat na. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toriong. Sakit, uminom pa ita arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papananangay ka no, saan alumsat. Ay, chismosaw. Nakangagamot itiday ta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbagan ti balay mi katakwada. Nangagko pag sarasaritaan data na barbartek ngamin manin ni Toriong. Ay, una yan talumsak. Nalabas. Wan, lumsa ka talaga. Pudno ngamin nana. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na nga inuman. Lumsak ka talaga. Ay, uray po utam nana. Saan ngagbayag? Panawan damanan ni Toriong. Salbag! Ay! Nukas tamlatan na kanayon. Nasaysaya at pa panawan kan, Toryong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan ko mamakas tama? Awan lang nga ro ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitad ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo iraw na kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahil tala inom mo ti among nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tin. Dahi tarason mo pa siya. Dahi talaka mo limsa mo ti bagbagag nga laki ni. Namabartak ka. Kunamlan asino ka agpuk-kapukaw di tayo igid. Ngam inton makaawid ka. Limsak mat. Ay, salit! Ay, pangasim mo abasya. Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang lang. Ay, makamu ka! Isusiguro pinanawan na ka ti girlfriend mo, edi. Gapo iti kasta nga aramid mo. Ay. Nagbatit lang arudan. Inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Ne, itaman pa saan ka amatagtagari, pare Toriong? Nako, nagunag pa iti sinnaay mo, pare. Kasalada na unag pang panunutam, ha? Pare ko kuman ni Basyang pare. Ha? Tapin ni Basyang, pare. Pinanawan na ka man, ay? Saan pa'y magkidi, Ang kanayong ngamin nga iso ti bagbagana.
Ay, pare, amangan mo't nga men, upod no tinadamak ko. Ha? Naglamin lang aro dun ti panawin. Arak pa lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaysunusan alumsag. Anya? Nakadamaga mo, itinayta mo parilando, may lumlum sa nga. Siyak pa'y, mangagkuamin ti san amang mangagpare. What? Nagbatit lang aro din. Sa lumsag pa lang. Papanan na ngay at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga. Pare ko kung harap pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaramin ni Maria. Una, ngagpaiso ti biyag ko na ya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapu iti kinamamartik mo. Ni ba siyang mat ita? Panawan na ka, gapu lang iti rason alimsak takiret. Anya laki din pare Toryo ngayon. Nakababae, napaka-istoryaan ti lalaki. Ngagpaiso. Pangaasim, mabasyang. Idisam na kita pag ngayon mo, pangaasim. Sana kumama panawan mo. Ang niya mo dati mo. Awan, di makaanos kan ka ako naktumat. Ay, kwa. Ikaring, nagbalbaliw akong basyang. Basta sa anak lang nga panawan. Ay, saan? Tsak lapat siya na ita, karing-kari. Nawayakan, nguminom, ingga na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnan na yun alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare mo na italimsan. Katuan! Oh. Imbes nga agsapol kay ti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam lang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igidan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na batin. Aha! Awan ti babaya makaanos kan ka kunak tumat. Day tala inom mo ti pang pangrunam. Ay, anya laki ding. Awan mo, Toryong. Awan mo na talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saan ka mama ko manatawa nito? Nagalas ka baklaw. Awanan. Pinanawan na ka ni Basyang gapiti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon lang ay magbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpigsakin nga rutangiwa na. Naglamis lang nga rodon ti panawan. Sakit igidan mo pa ti kanayon nga uminom. Papanan lang ay no saan alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulok ita. Oho! Napudot dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirit alumlumsag. Anya laki din. Nita, ituloy na jo! Nay. Makapalag! Naimbang pa'y kanyang. Taurag ag-ay sa aming aglawlaw. Uray ibagada abakla kasan alumsag. In fairness. Kaya't mo asawan, awan ba nan di ba siyang nagtalaw manan? Katuan, nagtalawan. Tasigun itinangag ko sanitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no alumsag ti karet ni Toryong. Gapiti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya? Ay, uray day tan arason. Ay, uray siyak mat anana. No kasya mat lang nga nagbatit lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay! Talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titi kasi tao mo. Naglamin ti panawin ita. Imbes ko maakadwan na ni Basyang ijibalay dano kas dyan awan trabaho na. Saan man? Taarak isang sangun na, tawan ang bain. Anya ngay nga raw, pag nakman na Anya nga ita, tinalawan dalang aro ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas ta ti rason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang ti kanayon na pa naging inom. Ang ni Basyang, ti parikot na ti keret na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunaklaki din o sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakadagdag san ti parikot mau iti kastalangam.
Kailiw ko ngamin. Di ba siya, nana? Ha, apay talaga ka di asaanan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli tayo dyan? Talaga pinanawan na ka. Ay, basol mon sa mga ngamin, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Turyong. Ay, makapasin na ay nga rin, nana. Parikot nan sa kanong amin tikwa. Kanayon alumsak. Ni nana mo. Pudno mat, dahita ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria ide anak kasingsing pat, pinanawan na ka gapulang iti kinamamartek mo. Gamita, pinanawan na ka ni Basyang gapulang iti kanayon alumsak. Ay, anya laki din. Chismusa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak, ngam amin ang manuwan no saan. Dahita ti pudno. Di kanto mga min baliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon, pare. Kasla binagkat mo ti lubong, iti kasta lang ti rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, di magbagamay. Comfort nga ibagbagam mo nita. Kat basol mo mati ngamin. No apay, apampanawan da kadag iti babae ngayon awin mo. Una Pare, dahito lang ti may bakakan ka. No amom ngamin abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom itaharak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta? Sana ya? Ay, si kaki, di mo pare. Makapasair mo, tinitirik na dahil nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.